malipayong kilom-kilom, dayong kilom-kilom, Subo, Kabisayan ug Mindanao. Nag-atubang gid mi ni CB sa kasadpan nga bahin sa Subo. Sa among giatubang ang kabukiran gyud sa syudad sa Subo, sa Balamban, sa kasadpang Subo. Nga maoy among kasagaran tan-ahon sa pag-atang sa dayong kilom-kilom. Karong hapuna, doon nami pasalamatan kay si CB, doon ay sinugatan gikan sa Singapore. Hangop kay si CB sa iyang sinugatan gikan sa Singapore. Gikan ni Sir Nem sa Seda, nga birthday boy, kay ugma mag-birthday na. Unya wa gyud siya kalimot og hatag ni CB sa iyang duaan. Gikan ni Sir Nem, no? Gikan ni si Sir Nem sa Seda ra ba gisuryahan mi niya doon na si Jay. Duha ka iro nga si Adtoy og si Aksa. Si Adtoy ko no, paparehi gidako na ni CB, pero dili sila pareha og breed, pero maong gidako na ba. Unya si Adtoy, giparisa nila ni Aksa. Si Aksa maoy, si Adtoy I think is 6 years old. Si Aksa is only 1 year old kapin, hapit pa mag 2 years old. Unya, pero golden retriever ni si Aksa. Kay murag handumana ni Sir Nem siyang former employer ang Aksa. Kay naman ni sa insurance si Sir Nem sa Sir karon na siya sa HSBC I think. Unya kini si Adtoy mura og kuan ni kinutanan ni Sir Nem og siyang asawa, ang meaning ko no aning Adtoy all day. Sa to si ang TOY Adtoy all day thinking of you. Mao karon na ang meaning sa Adtoy sip. Unya of course daghan kay duwaan silang Adtoy si Aksa. Unya napiskan si CB sa mga sinugatan ni Sir Nem sa Seda gikan sa Singapore. So mo-greet ninyo si CB og maayong kilom-kilom. Si CB mo'y usas kinagduwaan kay hapit na na itong mga viewers nga doon ay mga behe sa gawas. Doon ay duwaan si CB. Ilain na mo sinugatan karong hapuna kining susumuta sibman sa CB og gihumutan mo ni ang durian coffee gikan sa Singapore. I think gikan ni sa Malaysia. Has ka humuta, murag yung durian. Tibukbay na mo, dili, nanimaho, no? Kay, of course, kuan ni, kining adapted taste man ng durian, di man tanan ganahan og durian, pero sa Iris ganahan kay og durian, kung porti niyang lipaya, nga, gipasample siya ni Sir Nem sa Seda ining durian coffee, niya amo gida yung gitimpla, karong hapon, has kang lamia, dili siya tamis, unya, dili siya strong kayo, so dili, kaya kini ba sa Iris mo palpitate man ni siya og kape, di siya ganahan og kape. Lami jud kay mura ka gahigop sib og durian kun dunay coffee version sa durian mauni. Maayo kay pagkahimo sa durian. Lahi kayo sa durian nga among na una namong na tilawan sa usa sa mga restaurants din sa Subo sa Abaseria. Kay sa Abaseria mura og mas mild pa gyud, mas lasaw pa gyud ug mas tamis. Kini siya murag mas creamy pero dili siya sama ka tamis ang durian coffee. So, gusto mong mutilaw ni apa ko diri durian coffee? Sa among panimay, gikan ni Sir Nem sa Seda. Ang among sugilanon karong hapon naguluhan ang akong bus ride. Nagtrabaho pa ko sa ABS-CBN. Diyang usa ka weekend ana, nakahukoming Iris nga mga tuog Sumilon. Giimbitar ni sa mga aligrado nga mo'y nagnuma sa Sumilon Island Beach Resort. Mga tumi, pero ang problema, murag nanggikan sila dinhi og Biyernes pa. Ya trabaho pa man kong Biyernes, doon na pa man ko TV Patrol sa Biyernes. So makabuhi ko og Sabado na. So, di naman ko makakuyog sa ilang grupo, kaya dito naman sila Sumilon, nagsabot may musakay na lang ko og bus. May saan makasuway kong sakay og bus. Wa pa man dyan ko masukad, makasakay og bus. Jeepney, paborito kayo na kong jeepney, kaya may kasagaran na itong sakyan sa mga ruta din sa Metro Cebu. Pero kasagaran gud na sakay na mo og bus, either makuyog may og laing mga tao or magdami sa among kaugalingong sakyanan or mag-abang may og van. Mao na kasagaran nga
nga mahitabo. So kadto ako ramang usa nga nabian niya, di man sa ko gusto mag-abang og auto para lang nako or mag-abang og van kausik. So nakahukom ko musakay lang og bus. So Sabado sa kadlawon, dili good kadlawon, murag alas 5:30, alas 6 na sa buntag, dito na ko sa South Bus Terminal sa Cebu City. Ngita na ko og bus para Uslob. Kay Uslob man ang sumilon. Niya akong gipili nga bus kanang dili aircon. Niya to tagsaon pa man kayo ang aircon nga buses. Karon namang bulos pertindihan na ng mga aircon buses. Niya tong tungura dili pa kayo dominante ang series bus liner. Pasaylo asib di na ko katimaan sa tuig. Mo rin nakapayad magsiming iris ug kwinta-kwinta sa tong tuiga. Basta buhi pa si Consul Dudong Alegrado nitong higayuna. Unya mga batanon pa mi. Dili pa mi ingon ini ka puti na og buhok. So ang akong nasakyan nga bus pasaylo akon mauban ni nga ang akong hilobram Sunrace bus liner. Sakay na ko og bus dito ko sa mga duha ka lingkuranan gikas luyo sa driver. Yun ako sa may atubangan dapit. Unya elevated kayo. Sus kahabog man di ang bus. Gawas ba nga nagsakay ka og bus ang imong lingkuranan bantang kay mo din ang mura kag mamuntar bitaw sa bintana sa bus kay elevated kay imong lingkuranan sa bus. Nya dito jud ko sa daplin doon sa bintana kay gusto jud ko nga mo suway ba unsa man kini bus paturagas kuno pagdagan unsa may feeling ana kung sakay ka anang basa kung paspas kay ang dagan sa bus. Nya unsa may view sa kadalanan sa Southern Cebu nga among malabyan gikan sa ibabaw nga bahin sa bus. Gikan ko sa wa man ko kasuway ana. Kadaghan ako makasakay lagi og mga pribado nga sakyanan nga debit bildo ra imo makitaan kini gusto ko kuanjo wa gi sabot ang tinuuray yung dagway sa Subo ako makitaan gikan sa ibabaw sa bus. So mga alas 6 pasado sa buntag napuno naman ang bus, biyahe nami. Pag abot na mong mga Tabonok, Talisay, Dayong Minglanilla, nagsugod na og up and down. So kanang regulation sa Land Transportation Office nga kinahanglan ang mga bus, ang mga pasahero arera sa terminal unya addressan mo kana og sa terminal di na tinuod. Ang bus lang siya dinhi sa Metro Cebu o diri sa Kutob Dialig Talisay o Minglanilla. Human ana mahimo na siya jeepney. Up and down na ang mga pasahero. Kay bisan og bus padong Uslob na may manakay nga Kutubras Minglanilla, Kutubras Naga, Kutubras sa San Fernando, Kutubras Karkar, ang imo palahos bugson o palahos ngadto sa Uslob. So mga naog gid sila. Ya along the way doon na may mga pasahero nga gikas Minglanilla para Uslob, imo sa Nambalibaran. Kay patuon jud mo sa terminal. Kalayo na gikas Minglanilla mo adto pag South Bus Terminal. So ana lang sila para sa Minglanilla. Ya pasakyon man sa sila sa bus. Mao na nga ang bus bisag wa na lingkuranan mo pasakay kay maoy na andan. Ya mo ni akong na-diskubrihan itong I don't know na usab na ba karon tungod mas daghan na ba ang mga buses, mas daghan na ba ang mga biyahe sa mga buses. So di na kaayo tiyali magpaabot og dugay ang mga pasahero, so magpili-pili na sab ang mga pasahero, pero akong mabantayan kada bus nga moagi papuno gyud. Daghan jud kay mga pasahero nga ang uban mag-atang na sa daan, ang uban magdagan kung na mga bus padung sa daan, meaning bus lagi lang gipaabot aron sila makasakay. Kaya wa man sa ruta nga jeepney Minglanilla to Uslob, Minglanilla to Argao, Naga to Sibunga. Wa may naay jeepney karon tingali nga nagdagan na, pero ug naay bus, mas convenient nga sakyan ang bus. Or kinsa mas dali, unsay mas dali. So, ang taga-South mao'y masuhito nga makasulti ini, pero muna ako nabandayan nga mura nag-jeepney ang buses after Talisay or after Minglanilla. Up and down na ang mga pasahero. So, lisod na kayo kinsa may taga-LTO nga mobadlong ana. Pero kausa, diha jud kunoy taga-LTO, amigo na kong taga-LTO, nakasakay gyud siya og bus. Kay diha siya ma-assign sa siyudad sa Karkar. Diha na may LTO ang Karkar sa una, ambot do na pa ba? Opisina ang LTO diha sa siyudad sa Karkar. So diha siya ma-assign og Karkar. Niyara man siya magpuyo sa Cebu City,
So kada adlaw siya mag-commute gikan og padung Karkar City o Cebu City. Of course, ang sasakyan ang bus. So kausa no, sakay siya og bus padung Karkar. Mo report na siya sa iyang opisina. O may nahitabo. Pag abot sa Minglanilla, sugod ng up and down. Unya, iyang gi-warningan ang driver, bay, puno na tabay, dili na ta magpasakay, bay. Ingon ko na ang driver, sige boss, okay na boss. Pag abot naga, up and down man gihapon, nisamot nyo lang kapuno, daghan naman kayo namarong. Bay, supak na nis balaod, imong gihimo, bay ha? Nga, nangapyot na ni mga pasahero, bay. Okay na boss. Sige na ko nag-igon ang driver. Ato niabot sila sa Fernando. Sige, gihapog up and down. Perti na punuan nila. Kaparahon na siya sa bus ba, driver, pero layo pa man siya opisina. Bay, warningan tiga bay ha. Violation ni bay. Sa imong lisensya bay. Madaot na kayo ni bay. Ang imong operator ani masilutan na bay. Ini mong gibuhat ba? Okay, boss. Okay, why problema, boss? Kung mura na ko nung bugal-bugal ang driver pagtubag niya. So, dayong abot, wa siya mo naog dito gid siyang opisina, gipalapas niyang jutay, or shortly before sa iyang opisina sa Karkar, giingna niya ang driver, gipagawas na iyang driver sa LTO. Bay, dakop ka bay. Kalapasan ni sa lagda ang imong gibuhat bay. Dakop niya, unsa ba pagdakop sa LTO gikuha ang lisensya ang driver niya ilisag TOP kay LTO ba siya, official ba siya sa Land Transportation Office. So mao to litagam ang driver, pero pila ra may driver matsambahan og sakay og taga LTO. Kasagara sa LTO di man gani mo sakay og bus tungod sa kaabunda sa ilang mga panginabuhi. Kung doon na sila yung mga racket diya sa LTO, I'm sure doon na sila ilang kaugaling mo mga sakyanan. Gawa sa to ako amigo nga matinud-anon yun sa pagserbisyo sa LTO, magbas-bas lang in town. Gikan o padung sa Cebu City o sa Karkar City. So, nakasuhan ng driver, tinuod yun niya, kay taga LTO ba siya? Na ang operator series man diya. Kini series so man ni maanad nga madakpan ang ilang mga drivers. So, gamit ko no tanang connection sa series, mura pa siya isadan nanong iyang gidakop ang bus, mura nganong kunong iyang gihasol ang biyahe sa bus. So, mura ba ang impression sa series nga we're supposed to be untouchables, kinsa man nangahas og dakop na mo. So, mura pa siya og basta ang impression mo, ang iya mismong kadaguan, murag ni question niya, imo pa itong kita ginot? Imo na lang itong lingiw-lingiwan? Ninaog na lang taga dito. Tanawa karon musumbong nila to sa atong kadaguan. Mura pag ingon ana ba nga ang series bus dunay mga koneksyon nga mas dako pa nila. Ug tinuod na ang koneksyon sa series abot sa Malacañang. Ngilngig kay ng koneksyon sa series bus liner. So unsa istorya? Murag na voltahan lang gyud kay iyang yung gitinuod, pero mura siya og dunay na bad record. Para sa iyang mga officials sa LTO, hilas-hilas sa ning opisyal na, mura sa siya aron ingnon da. Usukan dito, di na siya pasakyan o series. So murag, ang tanan driver sa series, gihatagan na sa iyang litrato, gihatagan na sa iyang naong, nakailan niya, bisa usaon yung parang series, di na siya hunungan. Ingnon lang, puno na mi boss! Basta, wa na siya kasakay og series, sukan dito. Di na siya pasakyan og series. Murag, usatis briefing driver, kaning naong nga ha, mao ni nag-apiki na to. So lisod kaayo para sa Land Transportation Office ang pagbadlong. Una, ako tanaw kay mao ni naandan. Unya, after Metro Cebu, wa na klaro ang atong public transportation except buses. Yes, doon na mga jeepneys karon nga moabot na og Sibunga, doon na mga jeepneys nga abot, doon na ba jeepney para Argao, doon na jeepney para ako nakita Sibunga, Karkar, San Fernando, doon na mga jeepneys nga makitaan diri sa syudad, pero kasagaran buses mo isakyan, mo inaandan na sakyas mga tao. Unya akong kwenta-kwenta kung minimum ang gikolektas driver, dako kay sila og kita. Dako kay sila og ginansya. Amot mo reflect ba na sa ilang remittance ngadto sa operator, gitikitan ba to nila ang mga pasahero, wa na kung kahibaw. Kamo dihan taga South mo ay makahibaw. Kamong tigsakayan og bus, kamo'y mahibaw
Nahibaw bang operator anang up and down sa mga pasahero? Maybe. Kaya na may mga inspektor ang mga buses, di ba? Matag karon og unya doon ay mga inspektor mo kalit lang sakay, mo kalit lang susi sa bus, pag check nila na kung gitikitan ba or gikolektahan na ng white ticket o plite ang mga pasahero. Narana sa management sa bus, unsaon na nila sa pagsusi. Pero akong duda, nahibaw ang management o gitolerate sa management o kabahin sa ilang tinguha tiyali pagpadako pa sa ilang kita sa ilang operasyon sa mga buses. Pag abot na namo dayo na namong karkar, wa na. Pwede tindahanan ng mamaligya. Kaya na mas karkar. In fact, San Fernando pa lang, doon na mga mamaligya o chicharon, doon na mga mamaligya o mga buko pie, mamaligya o mga barkilyos o guban pa nga mga pagkaon. Unya, inighunong sa bus, kaya na pasayro, manakay dayon. Kanang mga paspas na ba kayo? Humagsak kayo, abot na dito na ako, layo aran ako sa pultahan sa bus, pero abtan na kayo. Sir, barkilyo sir, para tuition ni sir, para plate ni sir, para pagkaon pamilya na mo sir. Sagol pa kiluoy ba? Pero paspas kayo sila. Unya, dayong largas bus, naog sa sila. Or, di sila manaog, kay baw sila doon yung pasayro sa pila ka eskina gikan dito, at doon na sila manaog dito sunahan. Pero magkabuylo na sila pamaligya gikan sa atubangan nga to luyo sa bus. Kung pili pa aning ay doon, taga Karkar, taga San Fernando ba to sila? Sinugo ba to sila mga tindahan sa mga produkto nga ilang gipamaligya? Pero kung creativity lang, kung ka-agresibo lang, kung persistence lang, way makalabaw anang mga mamaligya ay. I think muso diha ang mga local government units or ang Department of Trade and Industry or kanang grupo nilang Ray Kaluoy, kanang mga tudluan nilang negosyo ng mga bataa, kini mga tawhana, sus, kadakog potential. Kung mauna ba, ang ilang paagi bitaw sa, kahibaw ka, naningkamot intaw na sila para mahalinan. Kahibaw ka, dili hayahay ang ilang pagkabutang. So napugo silang ingon ana. Usay mainsultuhan silang pasahero, usay makasabaan sila sa konduktor, makasabaan sila sa driver, pero doon na si mga driver nga doon ay kakonsabo. Sa kadag hununganan, naamang sila specific nga mga hununganan, o yung marag magkiluay ba? Mura ba og dugay-dugay sa driver og largahan, doon makabuylo og pamaligya diri ang mga mamaligya. Ay, so, wa jud ko kahibaw sa arrangement. I'm sure doon ay pipila ka mga arrangements diha tali sa mga drivers o sa mga konduktor o sa mga mamaligyaay or sa mga operators mismo, sa mga dagko nga mga negosyante na may naghimo anang o namaligya anang mga produkto. Ambot kun mga full-time sales agents ba na sila or per piece ang ila, doon na sila komisyon kada in town, putos sa barkilyos or putos sa chicharon or putos sa buko pie. Na ilang taong mabaligya, wag ko kahibaw sa ilang compensation scheme. Pero makita nimo ang paningkamot in town sa panginabuhi ana mga mamaligyaay. Pero kung maorganisar lang na sila jutay, matudluan ma-upskilled ba lang na sila, matudluan lang gamay nga maswabe nga mga paagi sa pagpamaligya, I'm sure mahimon diyan tinubdan pa sa daghan kay mga turista nga manakay mga buses. So kung kamaulan na sila jutay ba, mahimo na silang mas creative, unya dili sila magsapaway, dili sila magilugay o mga pasahero, malingaw tayo mga pasahero o mas daghan pagitian ng mamalit sa ilang mga produkto. Unya, naiuban nga makita nimo kanang dili mo hunong ang bus, mag-atang lang sa daan, pero abdik nang managan kung hunong ang bus. Sumuro na silang passive kay nga nagpaabot og mga pasahero, pero abdik kini silang managan, mulayat dayon sakay sa bus o mulayat pakanaog sa bus, iniglabay na sa mga buses. So yung ana in town, ang kadako sa panginahanglan sa mga pasahero, sa mga mamaligyaay. Yes, habagatang Subo. Believe ko ang mga pasahero, either giandam na yung daan nila mga pitaka, kahibaw na sila daan, play presyo ang mga baligya, nakalimot silang pamalit o sinugatan dito sa terminal, dali sa kayo sila makapamalit. Para tiyali sinugatan sa mga sakop ba sa ilang pamilya. Ug ako nakarealize kung sa ka importante ng sinugatan, ha? Pagkita na mong surname sa SEDA ganina gikan Singapore, pagdasa yan bata sa sinugatan, among feeling ba kanindot kalayo gigikanan ining mga gipamalit ni surname sa SEDA, unya nakahuna-huna siya og sinugatan namo. Pero ingon si surname sa SEDA, mao jud ko ni naanda nila sa ilang pamilya, sa mga bata pa sila, nadunag sila mga sinugatan ug na
nabatiyagan na namong CB, wa ko kasiguro nakabatyag ba si CB, pero ako lang i-presume, kadto bitong gibiyaan ning Iris atong gahapon, Miyerkules, kay si Iris dito sa Cebu City para siyang meeting sa Cebu Women's Club. So ang nahibilin sa bahay tibok adlaw, kami randuhang CB. Pag-abot ni Iris, pati nang hangop-hangop ni CB, pati nilang tinlipay yung CB ni abot na siya, akong ginasaris, Ars, why sinugatan, Ars? Tibok adlaw mi naghuwat ni mo, Ars, why sinugatan, Ars? Dito kag syudad. Bobya kang way tindahan diri sa atos dool sa Kasili. Why sinugatan gikan sa syudad? Bisag hupya naman lang, bisag pandesal naman lang. So makarealize ba ka ba sus ka importante anang sinugatan? Para sa mga nahibilin ba, labi na og mabuwag kag tibok semana, mabuwag ka sa imong pamilya pila ka buwan tungod sa kay tuwa ka sa gawas sa nasod magtrabaho, importante gina sinugatan. Muna ko makarealize ko ining nahimong taras ni Sir Nem sa Seda nga dayong pauli niya mamalit siya o mga sinugatan, dili ingon anak ka nga imong paliton ang tibok van para sinugatan, kundi ang thought bitaw nga doon na kay sinugatan matunol ngadto sa imong mga higala, ngadto sa labi na sa mga sakop sa imong pamilya, ngadto sa imong mga minahal sa kinabuhi. Mao na sib na sunod higayon nagitay sinugatan sib ha. Sa asa ming Dr. Iris nagi mo sinugatan nimo ha. Bahala bag unsa na lang na diha basta na lang kay sinugatan ikan namo aron kaya ko naka-realize ko ana unsa kabililhon ka na sinugatan kanang kita bay biyaan unya pag-atang ta sa magpaabot ta kanu sa mobalik ani biya na to sus kanindot og naay pakapin nga sinugatan nakahinom mo balising tagjutay ha naghisgot naman lang tag sinugatan doon ang kailang nga magtiayon mga dagko kay ni sila o mga ranggo sa mga kompanya nga ilang diserbisyuhan. Doon na sila anak, bugtong ni nilang anak nga babae. Unya, tungod sa ilang kahinangop, gitawag man nila ilang bata og miracle baby. Tungod sa ilang kahinangop, niingon jud kuno ang papa nga kada uli niya gikas bay gikan sa opisina o gikan sa biyahe, basta kada uli niya sa bay, nagi siya sinugatan sa iyang anak. Nya iyang anak tungod adto lipay kayo. Gamay pa kay bata. Lipay kayo bisag unsa lay sinugatan sa papa usay lollipop. Usahay kana lang kung usa ka putos nga patatas. Nga katubang biscuit nga patatas or usahay mahal-mahal mga chocolate. Ya ilan iya naman ba? Bisan og ang chocolate na aragod sa iyang bag, iyang naman namong hatag pero dili nga managsama ra nga sinugatan sa sunod-sunod nga adlaw kay makabantay mang bata. Gisalin naman ni dad. Gahapon raman ni maura man iya sang ilay-lain sus kausa ko no nagkuyog silang magtiayon nya ilang anak nagwarawara na sa padung na ba sila mo pauli silang bahay kasi ang ila sakyanan nagpadung na sa gate ni musud na sa gate nagwarawara naman ang bata unya nakahibaw siya nga kabahin atong warawaraha ang anticipation sa sinugatan nga naandan niya yung ihatag nakalimot na siya sinugatan bisag giunsa niya susi wa man gid siya makuha sinugatan wa man gid siya bisag ballpen na lang ba nga mahatag bata sa bag ibaw mo unsa layang gikalit lang bunlot aron do na lang sinugatan bata ang hangir sa iyang polo para opisina gikuha naman niya ang polo gisulo naman niya ang hangir iyang gikuha mo yang gitunol nga sinugatan anak para sa uniform mo anak medyo Tagalog man to pamilya ha. So, na importante ang sinugatan sin. Of course, ang bata na hibaw ko ng bata ang hangir maging siya sa kinan. But the fact nga na ay sinugatan niyang papa, the thought nga na ay sinugatan, wa makalimtis siyang papa sinugatan, dako na kinagkahulugan para sa bata. So ayaw mong kalimot og sinugatan. Bisag asa mong gikan, kay sus kamubo sa kinabuhi. Aron kalimtan ka ng sinugatan, mangwakli man di ko nung kasi, maklaro man sa video mangwakli ka. Si Ferdinand Manyos, kakita nga nang wakli ko sa akong kamot. So balik ta sa akong bus ride. So lahos na mis karkar, dugay kay minahilwa sa karkar, saba na kayo ang bus, samtang nakaduol mi sa karkar, kay hasta tag duha, tag tulo, tag upat, tag lima ka mga vendors ang manakay na sa bus nyo, mag-ilog ba? So, maorganisar na ng jutay, na bang i-assign na lang sila kung unsang iskinaha. I'm sure doon ay Mayor Patrick Barcianas, I'm sure doon na kay mga creatives diha nga maka-disenyo
Unsaon nga mas malingaw ang mga pasahero sa bus, mas malingaw ang lokal ug langyaw nga mga turista sa inyong mga baligya, mas dako ang kahigayon ng mahalin kana inyong mga baligya diya sa syudad sa Karkar inigagi na sa mga buses. So ni labay namin sa Karkar, dili na kayo daghan ang manakay, naagi na sa Karkar, dayo abot sa Karkar, at daghan kayo mga mamaligyaay. Pero nagpadayon ang up and down, up and down. Karkar, Sibunga, Argao, up and down, up and down, up and down. Di yun may hangtod nga naghuot na may pag-ayo. Naghuot na may pag-ayo sa bus. Kunya ako, diri man ko sa tubangan, di na ko kakita dito sa luyo. Kan makita man ako, mga bukto na lang nga nagkabyon sa kanang kuptanan sa tunga-tunga sa bus, kukrapi ang punuan na ini. Pero saan naman? Up and down, up and down. Imo na balibaran? Kuan ba? Klaro kayo nga, nanakay og Argao, naog sa Dalagete. Nanakay og Dalagete, naog sa Alcoy. Ano ba kanang bubo ra kay ilang mga destinasyon, di gid sila para uslob, pero kahibaw sila ang ilang mga destinasyon malabyan sa bus. Og pila kay pliti. I'm sure minimum ang kikolekta sa mga konduktor og sa mga driver. So, nganong balibaran man nila additional income. Parang wa gyud LTO na maka-regulate ana gawas nga konektado ang mga operators. Pero dito sa ibabaw, perting haya-haya. Pero mao lagi, di ka kanang buylo ang bus nga way para-para, perting haya-haya. Pero sige hunong-hunong ang bus, moras ang imong feeling, moras ang jeepney. Na, usa ka dangaw nga dagan, hunong. Duha ka dangaw nga dagan, hunong. Duha ka dupa nga dagan, hunong. Karga, diskarga sa mga pasahero. Murag yung jeepney ang imong bation. Nakabuylo na sa may balik og dagan, kana na mga lungsod nga di na kayo daghan ang mga pasahero. So, dias Dalagete, daghan pa kayo mga pasahero. Unahan na, Alcoy, Bolhoon, lahos na mi. So, ako nang isabot ang driver, bay, sumilon ko bay ha? Ingon siya. Di man ta mo lahos sa sumilon, dong! Ingon na driver, igo di ba? Kana bang pantalan pa dong sumilon ba kay apas ko sa kong asawa? Sige, biyaan day ka. Ingo dili, nag-una lang siya ba? Niya mo, apas lang ko dito. Lamiar ba ko ng sumilon dong? Wa pa mi ka na. Kanang mga driver bitaw, dali kayo makapunit, maka-engage mag-istorya ba? Ano yung kalingawan sa mga pasahero? Mga driver nga may gimudag istorya. Siya ba? Ay bahala. Ay bahala. Giingnan niyang konduktor. Kinsa tungas konduktor. Ingna ko ha. Hapit ng sumilon. Kay niya tay para sumilon. Ato ng ihunong sumilon. So, ang ginawa na kong luag. Di na ko malapas. Di na ko masaag. Kay hunong naging sumilon. Kay ko pamilyar. Asa ng pantalan pa dong sa sumilon. Pero kana sumilon, na siya pantalan diya sa mainland. Kanya, dedicated yun ang mga boats. Gikan og padong sa mainland o sa sumilon. Kung tuon man, naabot ko, luwas ang akong pag-abot, why tatsa ang akong lawas, wa na ko makalimti ang akong bagahe, salamat ko sa driver, naog ko sa bus, dili na kayo puno ang bus. So, murag pila na lang ito kabuka, nagkapyot niya, nakalipay sila, nakapuli sa akong lingkuranan. O, naabot ko dito sa mainland, napantalan sa sumilon, wasan magdugay, nakachambasad ko nga doon na talilarga nga boat padong sa isla sa Sumilon. So nakaabot ko og isla sa Sumilon, nakaapas na ko ni Iris og sa mga aligrado dito sa Sumilon og ni-enjoy ko sa akong weekend na vacation dito. So dili kitang tanan nakasuway og sakay og buses, pero enjoy ang pasakay og mga buses. Dili kitang tanan doon na excuse, doon na rason pagsakay og buses, but mutambag ko ninyo, kung doon na mo'y okasyon, kung doon na mo'y rason nga mo sakay og buses, suway og sakay og buses. Lingaw ang pagsakay og buses. Nabalda ka itong pagsakay sa buses tungod sa pandemya, katong hapit na lang bukutan na to atong tibok dagway, pero karon nga gitukas na pagbalik ang mga masks, I think mas enjoy na makakita ito at sa ubang sanga, sa naong sa ubang mga pasayro, labi nang makapagka diha o mga kaila. Wa pa ko kasuway og sakay og bus para Northern Cebu. Pero ako nagduda, dili lahi ang kasinatian sa bus ride padung sa Northern Cebu sa ako na sinati nga bus ride padung sa Southern Cebu. Mao na kung makalugar ko, bisag di mo kuyog si Iris, mananghid ko, ang ako yung plano, musakay ko og bus padung Palumpon sa Leyte. Mao na jud ko kalanggaman. Kay na may bus ari agi sa Pantalan sa Bugo, ana padung sa Palumpon. Series bus may ako nahibawan. Sakay sad ko og bus padung Siquijor.
Kay doon na kuno'y bus nga mo gikan og sayong buntag sa Cebu South Bus Terminal adto sangko sa isla sa Siquijor. Daghan na kaayong mga biyahe na imong maadtuan pinagi sa bus. Pero ayaw pag-expect og luxury sa bus. Tingali mas luxurious ang bus ride sa aircon. Tingali di sama ka daghan og up and down, karga-diskarga sa mga pasahero sa mga aircon buses. Kay mas mahal man ang plate tiyali sa mga aircon buses, pero nakasuway nako og non-aircon bus ride. Kamo, unsa inyong kaugalingong kasinatian sa public transportation, labi na sa mga buses? Palug ibutang diya sa atong comment box aron nga magsayranay ta sa atong labing halandumon nga mga kasinatian sa atong mga bus rides. Unsa inyong destinasyon, pila pa inyong edad nitong higayuna, unsa pa inyong kahimtang sa kinabuhi nitong higayuna, unsay mga panghitabo nga inyong nasugatan, inyong naagian atol sa inyong labing halandumon nga mga bus rides. O pahinumdum ni natong tanan ang atong public transportation nagkinahanglan og kausaban, nagkinahanglan og pagpalambo, nagkinahanglan tagdugang kahimanan, nagkinahanglan ta og dugang investment sa public transportation aron dili mag-ilugay, dili magbinarugay, dili maghuot dias mga bases ang atong katawhan. Yes, lingaw, pero kung mauna lang sanay mahitabo kada adlaw, kung mauna sanay mahitabo kada sakay, murag dili mao. Usa ka kaila nako dili na to sigutan ang iya intawong anak gikan sa USC Talamban na abtan og uwan atong niaging adlaw. Sakay siya og bus, ang bus aircon tinuod pero dili full ang aircon, perting alimuota sa sud. O niya sa ilang pagpanakay, pag ilugay o sakay sa bus, nga basa sila tungod sa kusog kay nga bundak sa awan, basta kaluoy sa iyang anak pag abot dito sa ilang piloyanan, nabasa, tibok buko-buko, tibok lawas sa bata, nabasa. Niya perting kapuya sa bata, kay pila ka oras niya binarugay sa bus, aron na siya makapauli sa ilang Pinoyanan. Kanusa pa man mo invest og panahon og kwarta ang atong gobyerno pag-improve sa atong public transportation system. Ug ang labing maayong sukdanan nga malampuso na ta sa pag-improve sa atong public transport system kung ang katawhan doon na kapilian. Musakay ba sa ilang pribado nga sakyanan o musakay ba sa public transportation system? Napasabot reliable na, timely na, luwas na o paspas na ang dagan sa atong mga sakyanan pamasahero. Naabda na gyud mi og kilom-kilom ni CB, mauto ang among sugilanon karong hapon ang akong bus ride. Og daghang salamat sa inyong pakiguban namo karong hapuna. Maayong dayong kilom-kilom kanatong tanan. Daghang salamat CB Car sa imong pagkuyog sa atong programa.